and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Go. Go. Nga naman ka. Nabuang na tingali ko. Pagklaro di agaw, uy. Nabayot na baka ako? Ah, hala lang. Ha? Kasi hala lang. Musugot ka nga mabayot ko? Uy, piskat. Huwag dili mo gisulti. Huwag ko magklaro, uy. Hala lang. Ito nga, eh. Abi man ako. Unsa tong imong gipamong, uy. Katawa man tanay mo eh. Wa ko magkasabot kung gano'n nga natandog ko gaw sa gisulti sa bata. Nakita man ko na ako sa mga mata nga nagagikan gid siyang kasing-kasing ang gibuhi at yung mga puhong. Ug ang iyang tingog puno sa kamatirud-anon gaw. Tungod kay miawas ang kalipay sud sa ilang dughan. Ana na gaw. Tinuod na gaw. Oh, tinuod na. Gusto gid kay lang imong ingon. Gusto gyud. Gani na lagi ko nagpugong sa akong kaugalingon samtang ilang gisawan ang pagkaon nga atong daha. Di man ta sila nakuangay nga ipanag-ing sa mga mananap. Pero pasaylo ang ingon gid ko nga mo sila mga irong gutom. Nga abtik ayo nga midasmag. Diha dayon sa dihang imo lag gihikid ang pagkaon sila nga tubangan. Pero in fairness, gaw ha. Dali kayo nakabadlong ang inahan, di ba? Tingog din inahan, badlong niya. Dali na sa kayo nga may patuong mga bata. Meaning, ahaw man sila sa pagkaon pero buhong sa mga maayong pagtulunan. Maay sila nga pagkada sa ilang mga ginikanan gaw. Maugyod. Bisan si Aliyah gaw. Kanang ganahan ko sa kinaiya itong bata. Sumunod sa ada. Walang dili nato siya talikdan gaw. Dili nato sila buhian. Bisan pa maangko na ni Aliyah ang kaayuhan. Wow! Dako ang improvement ni Aliyah, kuya. Wa kay na matikdan? Ang kaning luspad niyang naong karon mi puwa-puwa na. Di mailhan nga sa dili madugay, pwede na siyang mobalik sa kiliran siyang pamilya. Magsige baya siya gandom. May manghigayon baya nga masakpan ako siya nga maghilak sa hilom. Galing lang. Kay dili lang gyud nako tandugon. Ako lagi siyang masaktan. Kay kun imo pang sukton, may posibilidad nga mosamot siyang masakitan. Ayaw suda ay tuod. Para nako, bisag ni apas siya sa layo, kun may cellphone pa lang unta si Aliyah o ang iyang mga ginikanan baron, yabang papa o baka mama, matumbalan ra unta tingali ang kahidlaw nila sa usag-usa through video call. Di ba? Oo, correct. Gusto kay Kalab. Okay, para pagsolbad sa maong problema, balik dito sa kwarto ni Aliyah. Aron sab nimo pagawason si Agawglin kay manlakaw mi karon dayon para pagpalit og cellphone. Okay? Pwede mo hangyo? Oh. Ako lay dad-abi. Para makita na sa nakog unsa nay dagan sa kalibutan sa gawas. Oh. So, anay daghang istorya. Come on, let's go. Kuya, kini oh. What do you think? Nindot kaayo, kuya. Labi na gid ang presyo. Nga no? Di na kaya sa bulsa? Oh, Pwede na kang madunag. ha? Abi na kong nahipos na si Satanas atong mahal nga adlaw. Let's go. Pas. Hey! Asa naman mo? Ayaw gipaglingi. Diretso. Shit! Bullshit! Busit! Ay. Ako'y nagtaog busit ni mo, kuya. Ganun nakaingon man ka ana. Tungod kay migawas ang yawa. Kay ako'y imong kuyog. Gusto na. Bisag kinsa pa kahi akong ikuyog lab.
kung pagbuot ni Satanas nga iyas tang sangkilon, atog yung ikasugat ang iyang mga alipuris. Ang mananap nga dako. Dili magatingali ni mo hunong sa pagmonitor na to. Bahala nagkapila siya magmonitor. Kung di lang siya manangkil, I don't care. Lagi, pero mangita ginagbikil, no? Hay kay mayog, ato na lang to siyang ipablatter, no? Para sa pagsiguro. Doon ako'y plano. Kuya, please. Ayaw paghimo og lakang nga imong hayan. Wa ko'y planong kubo lang ako kinabuhi, Shin. Tungod lang itong way biling nga babae. Pero once and for all, ako siyang istoryahon og tarong. Ayaw kusiki mong oras do. Ngano magyud daw? Ako lang siya pangutanon kung unsa gi iyang tuyo nga dili magita niya hunungan. Dili magita niya buwagan. Kung makig-atubang kagid niya, kanang saksihan sa mga otoridad, dili ko masugot nga mag-inusara ka. Kung dili ka gusto nga ipablatter na lang yun nato siya, sige, pakigsulti. Pero kanang naami siglan nga maminaw ninyo. Himoon ko imong bayot. Importante na mo ang imong kaluwasan. Lablab, kaya ran ako si Pauline. Maybe. Kung iya kang atubangon nga siya lang. Unyag iya kang liputan. Magamping lang tagaw. Wala na niyong kahadlok. Kinahibaw ko nga ang Ginoo na anak ko. Ayaw lagi pagkumpiyansa. To play safe gaw, pamalhin tagpuyan. O mulaylo na ta sa tumisyon. Mahimong sakyan ako ang imong tambag nga mamalhintag Pinoyanan. Para paglikay nga dili ta niya masuunggaw. Pero ang misyon kinahanglan nga magpadayon. Hi, Alea. Hello, Ada. How are you, girls? Alea, I have good news for you. Both of you girls. Ay, nako, sorry ha. Hala, oy, ako may na-excite. Nagkabuang nga inyong ate. Tungod tingali ni sa sobrang kalipay nga akong gibati. Tungod sa gift ni Kuya para ninyong duha o sa imong parents, Alea. Wait. Apil ko ana Ate Shin. Oh, yes. Tungod kay kamong duha, love ni Kuya Del. Ha? Yes. You two, close your eyes. Sige na, please. I know, makasabot ra mo sa akong isulti, di ba? Nakasabot mo? Simple English ramang good to, girls. Nakasabot ra ko, Ate Shin. So, pwede nag-ipiyong na ninyo ang inyong mga mata? Ka-excited na kayo kumutanaw sa mga reactions ninyo. Oh my God! Sorry! Nagbinata yung ko. Ay, nalingaw lang yung ko, Lord. Nipiyong na ko, Ate Shin. Hastasat ko. Okay, so, get ready. Muihap ko until 3. Unya, buka na dayon ang inyong mga mata, okay? Okay. Sige. 1, 2, 3! Jaran! Hi! Hi! Hello? Any problem? No, nurse. Pulos lang may nakalitan. Abi ni mo giutong ang pasyente? Sorry. Hala, Aliyah! Linggit na sa nga. Ay, sorry. Cellphone, Aliyah! Ate Shin? Yes, cellphone. Tulo ka cellphone para nimo, Alea, Ada, ug sa imong parents. Parents nimo, Alea, pinalit na ni Kuya Del og ipahatag ninyo. Oh, unsa naman sa dang kalakiha, Alea? May cellphone na yun ko. May cellphone na yun ko. Asa sila si Papa o si Mama. Salamat kay Ginoo. Lipay kaayo si Aliyah, Ate Shin. Maong nakahilak na siya. Sabta lang na siya, ate ha. Sa
tanang panahon, Ada. I love you, girls. Maong ayaw na mo kaawaw na ko, ha? Karong taon-taon, magsugod na unya ko sa pagtudlo ninyo kung unsaon sa paggamit ini para malingaw na unya mo. Salamat, Ate Shin! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!